Guryo. Uy. Guryo. Boss! Wapay customer guryo. Awa pa gitaon, boss. Aw, taysa, boss. Kay murag na ipadulong, boss. Naituguang, boss. Magpatambal ko rin eh. Pila man sila kabuok guryo. Usar na kabuok, boss. Duha man ligin na kabuok guryo. Sudri nay. Ayo, mo ni balay ni Pilo nga mananambal? Oy, alarko na tiyan, alarko. Asikasuhari assistant. Sige, boss. Oh, asikasuhari. Ari lang nay. Kung kulang di ari nay. Tambalan ka sa akong bossing. Salamat. Ay, mananambal. Kaning dili na ko pagkakita in taon, magini akong sakit sa pagkakaroon, naguol ko ani. Ug unsaon ako magani ni dool ko nimo. Simple ra kayo na imong sakit ya. Di ka kakita. Nakoy solusyon ana. Oh. Madara ha? Usa ka libo ni tiya ha? Ako ning ihatag nimo imong anak kay di mo kakakita. Usa ka libo na. Uy, 50 man ni ingka us kalibo. Congrats. Ayo na ka. Sudri nay.